the fruit of the Spirit is self-control. Ay. Ang uban, out of control. Okay. Galatians 5:22 and 23, mga igsoon. Usbo na to pagbasa. Okay. Oh, Bisaya lang. Sige. Apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy kaayo, pagka maminatudon, pagka mapaubsanon ug pagka mapinugnganon sa kaugalingon. Kining mga butanga wala mahisupak sa bisan unsang balaod. Amen. Mga igsoon, makita na to mga igsoon, na nata sa ika-9th nga fruit of the Spirit, mga igsoon. Okay. Ay, akong gi-appeal ni mga igsoon ang Philippians 4:13 to just widen up mga igsoon sa atong message. Okay, sa Philippians 4:13. Ha? Sige, English ka, English, sige. I can do all things through Christ who strengthens me. Okay, ingon diha, I can do all things. Apil na ana ang discipline. Hello. Okay, I can do all things through Christ who strengthens me. Okay, nga akong introduction mo ni siya. Let us learn from man's resolutions and regrets. Ooh. Okay. Kinahanglan makatunta sa mga pagresolba sa mga tao ug ingon man ang ilang mga pagmahay usahay apil ka ana. Ingnaym tapad sa una rato. Come on. Okay. Okay. Now, mga igsoon, remember this, kung kita lang, our good intentions often end in failure. No? Naatay mga nindot kay mga plano, mga intention sa atong kinabuhi, pero it ended a failure. No? Nangapakyas ta mga igsoon. Kay usahay wa magoy labot ang Ginoo. Okay. Especially when areas of our life are out of control. Okay. We try to control everything pero out of control gyud. Munang naay mga tao controlling kayo. Ay lingi ay imong tapad. Okay. Sunod, mga igsoon, we say, I'll never do it again. Ayay, kasuhay na mo anak, no? Di na joke ko. Kausana lang. Joke ra. Okay. Okay. Mga words, mga igsoon nga full of regret. Okay. Letter B, agoy na appeal man ni, oy, I'm going to quit smoking, drinking, appeal pa ang gaining weight, agoy, agoy, naunsa. Okay, sometimes naatahan ng mga igsoon, no? Naunsa man hinuon. Imuan, mo exercise na ko. Hala, kay para ko no Muslim. Unya, tiksan nga na party mo, kaon man sad. Oh. Nya, may din, postpone lang. Postpone lang. Ang diet ko no, postpone. Okay. Letter C, I'm going to control my tongue. Agoy. No? Unsaon nga ang kinaiya maritis man gyud. Pasayloha. Okay. Next, the Holy Spirit offers self-control. Mao gini mga igsuntiman ini siya kung ang Holy Spirit nagpuyo sa imong kasing-kasing, God has given you the fruit of self-control. Timan ini siya. Okay. The fruit that delivers us from despair, tinuod man. Kung naa kay self-control mga igsoon, no? Ipahigawas tsukas desperado nga mga sitwasyon. Kana bang di ka magmahay kay nakakontrol ka. Halo, namo igsoon? Okay, namo na tay pa pastor nga no lagi di man ko control. Ang kay nagpaswabi man ang imong flesh. Unsay naa sa imong flesh?
Oy, unsay naa sa imong tawhanon nga kinaiya? Number 1. Okay? Emotion. Oh. Mawag yun tas control kung magpalabi ang atong emotion. Nya pastor, emotional man siguro hilom diha. Hilom diha. Oh, timan ina man sa dihang na born again na ka na nakay self-control. Timan ina siya. Unsa man mo naa sa flesh ang atong intellect, ang atong panghuna-huna, no? Kay usay maghuna-huna manggod ta nga kitay makausab sa atong tapad. Oh, dili igsoon. Nya usay atong will. Kini atong will gyud kay usay mo gamit manggod ni siya at sa gitawag permissive will. Ang Ginoo ay say perfect will nato, pero gamiton man gyud nato ang atong permissive will. Unsay pud pasabot kana bang mohangyo tas Ginoo ba? Mao bitaw to si Jesus ni hangyo siya sa iyang Father, no? Ingon siya kanang if it is possible, take this cup away from me, but not my will be done but yours. So makit-an nimo mga igsoon, wa gyud gamitan ni Jesus ang iyang gitawag permissive will. Gigamit niya mga igsoon ang perfect will, maunay hinungdan nga nahimo siyang victorious sa iyang Christian life. Gwapo gud aning Superman. Okay. Now, the fruit that delivers us from despair. Ikaduha igsoon, the fruit that enable us to win. Timan ini siya kung nana kay self-control, discipline kay ka, ang mahitabo nimo pirmi jud kang mudaog. Na ako'y experience mga igsuon nga nakaingon ko, nakadaog jud ko. Kung tan-aw sa mga tao, pilde. Kay ba mo nga no? Naka-schedule ko og pre-Jesus reigns sa usa ka lugar. Pag-abot nako didto na ay laing speaker. Kung magunahuna ka ba? Yeah, kung emotion imong unsa ni makaingon ka mag-usap pay layog ani. But no. Ngano man, I have to control myself. I should not comment any negative thing. Wa jud ko ni comment og negative. I was there. I was ready to share the word of God. Excited sa kay ko. But because naalahi man dito sa ilang program. So, nga naman, because naanad na ko, nga moingon ko, tanang magpanghitabo sa atong kinabuhi, grasya ra gyud nas Ginoo. It is only by the grace of God nga makabuhat ka sa mga butang. No? Muna siya nga, kanang, I was able to win ang akong emotion. No, wa jud ingon natandog. No? Ang akong pride, wa gyud mo saka. I have to have that discipline in order to win. Mana mga igsuon, lingay im tapad ikaw sad makadaog ka. Come on, ingna im tapad makadaog ka, no? Basta naa kay self-control. No? Remember, ang temptation is always there. Nga naman, ang papil sa yawa, ang pagpanintal ramang yun. But you have that choice. Naakay katungod mo pili, igsuon. You have that choice. Kung mo pili kang magpatintal, matintal jud ka. Inighuman, magmahay ka. Apan, kung mo choose ka nga dili ka magpatintal, God will give you strength. And the Lord will give you the power to the power to overcome mga igsoon timan ini siya. Choice lang na nato. Okay. Control. Grabe mga igsoon. Kaning siyam ka mga fruits, ako nang giwali ninyo, ambot lang, ug di mo mausab.
Ambot lang ninyo. Oh, okay. How to gain self-control? Exchange your self-confidence with faith. Nga naman na, kay ang self-confidence na ay advantage, na ay disadvantage. Hello? Kana bang pagsalig sa kaugalingon, naasa na advantage? Basta salig kasi mo kaugalingon, you can do many things. Pero naa po na disadvantage. Okay ba mo diha? Ato tanaw no ingsoon. Muna siya, ingon din si Paul, I can do all things through Christ. Na siya confidence. Okay. Unya, advantage and disadvantage about self-control, mao ni siya. Okay, self-confidence enables us to achieve some things. Okay. Nga kunaa kay pagsalig sa mga galingon, makabuhat ka, mga pipila ka butang, gusto nimong buhaton. Just like in basketball, di ba? Kung naa kay pagsalig sa mga galingon, you can deliver the winning basket. Oh. Pero gratulon ka, usahay, tungod sa karatol nimo, ang bula, ipasa nimo sa referee. Kay naratol na. Okay ba? Okay. Letter B, self-confidence limits us to human ability. Muna siya problema. Kay kanang sobra kang salig sa imong kaugalingon, magsalig na ka sa imong human ability, di na ka magsalig sa Dios. Mao na siya usayng disadvantage. Nga naman, sobrang salig. Okay. Mao bitaw kaming mga preachers, balance yun na. Sa'yo po pasabot. Magtuon mi, maghimo mi gwali, magtuon mi. Amen. Okay. Apan sa among pagtuon o pagbuhat og wali, magampo pud mi. Kuyaw man na usahay. Oy, katong mga magwawali diha. Kuyaw man na usahay nga, grabe na nimong tuon, nindot na kayo, excited kay kasi mong tuon, nindot kay mong message. Pero, wa na ka magampo. Patay kang bata ka. Doon na po yung uban, mga igsoon, why tuon, ampo lang kay matod pa nila, total diktahan mangkos Ginoo. Mao nang uban. Akong i-divert gamay sa praise and worship team tungod kay sa taas na kong panahon nakadungog mga igsoon aning mga ngilngig ay mga worship leader moingon di na ta kinahanglan mag-practice kay ang anointing retong saligan kuyawan ninyo di na mo practice kay tungod ras anointing. Una siya igsoon. Bantayan ko na siya. Kinahanglan, lingayong tapad, balansi kita. Amen? Okay. Usa sa balance nga atong makuanan kanang gitawag self-control na ayaw gyud pagsalig pag-ayo. Mga igsoon sa imong kaugalingon, ingon ang Bible, salig sa Ginoo. Asam na siya? Proverbs 3 verse 5 and 6. Palikog tanaw, Proverbs 3 verse 5 and 6. Wala sa akong PowerPoint, nigawas ra gyud na. Okay. Proverbs 3 verse 5 and 6. Trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. Verse 6. Seek His will in all you do, and He will show which path to take. Uy, tanawa mga igsoon. Bago po ng version na. Okay. So makita mo siya nga dili sad mayong magsubra tag salig sa atong kaugalingong pagpanabot, sa atong kaugalingon nga kuan mga igsoon kahimuan. Okay. Number 2, the Holy Spirit adds a divine dimension. Mo na siya nakanindot. Kay nga naman,
iya man kang i-elevate ngadto sa gitawag divine dimension. Mao na siya igsuon ang nakanit. Basta naa nimo ang fruit of the Spirit nga self-control, no, makakita ka nga dili ka mahimong tawhanon sa imong mga pagabuhaton. Okay. Ay, nako example ani. Letter A, Joshua leading God's people to victory over Jericho. Kay bao kag unsa? Imong basahon ang Jericho katong katubang nahitabo ba nga tuyukan nila ang city of Jericho. Unya nahugno to because of discipline and self-control. Kay bao kag ngano? Mga igsoon, mo ni siya. Mao ni siya ang gisultis Ginoo. Giingnan si Joshua sa Ginoo. Libot mo 7 times sa Jericho, ayaw gyud mo pagsaba. Magwali ko din ingnon akong Tagaluyo ay pagsaba, naagyo yung mga sabaan. Ingon, ayaw gyud pagsaba. 7 times. Ika-7th day, ingon siya, lipot og kapito. Ang uban kapuyan, oy, unom lang, oy, ay, 5 lang kukutob, oy. Kay wa may disiplina, maunta mga igsoon, no? Mingon dito, wala taw say, sige, mag-fasting ta, 2 meals. Ay, muhangyo gyud 1 meal lang, oy. Why discipline? Why? Nya, to mga igsoon, ingon dito, inika-7th nga tuyok in the last day, shout, mga igsoon. Singgit ko, no, the sword of the Lord. Dahil nahugno, mga igsoon, ang Jericho. Nga naman na siya. Kasi may lapot silang singgit. Grabe kay ka-thick ang wall sa Jericho. Pwede gud kunong makalumba ang duha ka carriage. Katubang mga chariots ba? Duha ka chariots pwede maglumba sa gilapdon sa wall sa Jericho. Unya mahugno lag singgit. The anointing, the power of God, no, was released because they were disciplined in faith. Tuo sila igsuon unya ilang gidisiplina ang ilang kaugalingon. That is why si Joshua mga igsoon, grabe si Joshua. Kay ba mo ngano? Inigtan-aw nimo sa Joshua 7, he is the only person on earth nga nakapahunong sa adlaw. Grabe nga faith. Basaha mga igsoon. Mabasa unya na ninyo. Ayaw lang sa ron kay madugay na ta. Na chapter 7, giingna niya ang adlaw, stand still until the victory of the Lord will be in His people. Nihunong ang adlaw. Tayo pa pastor, nganong hindi man na muhunong. Ang nagdaan man na naghunong ang adlaw. Ang kalibutan may nagtuyok. Kamo na isabot ana oy. Wa niya gipasaup dayon. Mao na sebot pasabot mga igsoon. Okay, letter B. Wow. Because of self-disciplines, mga igsoon, si David, gibuntog niya sa Goliath. Kay baw ka, 17 years old pa taon si David. Young people. Puwa-puwa kunog aping. Hingon ang Bible, mga igsoon, bata pa kayo si David. Pero ngano man na siya, of course, gigamit niya ang iyang confidence in God. Dili self-confidence, ang iyang pagsalig sa Ginoo. Ug ikaduha, gidisiplina niya ang iyang kagalingon. No? Wa gyud siya musulob mga igsoon sa armor ni Saul. Kay bugat man kayo siya mamatay ko ani. Okay. Sunod. Uy, na-appeal sad ni. The unlearned disciples of Jesus turning the world upside down.
ngano man na sila'y self-confidence o naapod sila'y kanang gitawag self-discipline sa ilang kaugalingon. Ngano man, focus naman gid sila sa tawag sa Ginoo. And by the way, nako i-share ninyo about prayer. Kay bago ni akong nasugatan sa prayer day mga igsoon. Ano? Kung magbasa ka sa Ephesians 3:20, dito nag-ingon dito, God is able to do exceedingly abundantly what we ask and what we think. Hala. Kung gusto day ka nga ang imong mga prayer tubagon sa Dios, mao ni siya. Human ka nangayo sa Ginoo because God can give you exceedingly abundantly beyond what you ask. Igsoon. Nya na may sumpay and think. Hala, kana dayang imong mga thoughts, prayer sa diay na. Hello. Mao din na usahay nga naghuna-huna pa lang ka, mahintag, makakaon ko og ice cream. Niabot ang ice cream. Nga naman, because thoughts are prayer. So mao din ni, kung gusto ka nga ang imong prayer dali ra madungog, human ka na ngayo sa Ginoo, ang imo sang thoughts kanunay mag-incubate sa mga butang nga imong gipangayo. Ay, malagdugay kayo sila nakasabot na. Timan ini siya, ang imong huna-huna, kinahanglan mag-incubate. Unsa mag-incubate? Mura bitaw, nag-conceive. In other words, nga bisan asa, bisan kung sa imong pagabuhaton, ang imong gipangayo nga mga miracle sa Ginoo, kanunay nimong hinumduman sa mga una-huna. This is what I'm asking from God. Then you will have an answered prayer. Mao na siya mga igsoon nga. Unsa may labot ani the disciples turning the world upside down because they were focused on the calling. Their prayers are fulfillment of what God has called them. Mao to mga igsoon nga limangkad ang the whole Roman Empire na evangelize sa mga disciples nga nangakatag because of persecution. Makitaan mo siya mga igsoon nga, grabe kayo. Powerful kayo mga igsoon. Importante yun ang, hala. Defeat can be changed to victory in God's power. Timan ini siya mga igsoon. Na yung mga panahon sa itong life, pildi na ta. Hello. Wala na yun, pildi na yun ko, ani. No, bisag saon, wala na yung way. Pero timan ini siya mga igsoon, God can turn around your defeat to victory, mga igsoon. Timan ini siya, no? Agi na ko mga igsoon, ay. Abi na ko mapapas na ang HLT. Nga naman, because there was a time, mga igsoon, dili pa jud kay midaghan, namiya pa jud ang sobras katunga sa HLT. Unya, sa wa pa mi nagbuwag, timan ini siya, libre mig binyo, wa mi bayad sa binyo. Karon ni buwag sila, kinahanglan na may mag-abang. Sobras katunga ang nawagtang. Naamanas atitisi? Buhing saksi. Biyaan mi. But the only thing nga naghatag na mo kanabitong strength, because I have heard the words of the Lord. Ingon ang Ginoo, they are not your source. I am your source. Mauna mga igsoon, nakapadayon, unya mas nilambo hinuon ang buluhaton mga igsoon, mo nang nagkita ta. Because defeat can be changed to victory in God's power. Okay.
all the discipline we need is available from the Lord. Naara gyud nas Ginoo, pangayoon ra gyud na imos Ginoo nga Lord, tagay ra og self-discipline. Nganong mo-react man jud ko? Usahay adto pa gyud sa Facebook. Mag-emoji dayog hilak-hilak. Okay. Letter B, discipline is self-control in action. Woo. Self-control in action. Disiplinaha ang imong kaugalingon. Nga unsa man, nga dili magsikig pakig-away. Lingayim tapad ing na ang Kristohanon dili pala away. Come on, lingayim tapad ing na ang Kristohanon dili pala away. Wait a minute. It takes two parties to quarrel. Kinahanglag duha arunay away. Kung ang usaray magyaw-yaw, walay away. Murag daghang ni kalampag ba? Kibaw kag ngano? Kibaw kag ngano? Ang yawa may man kay na mo sulsol, mura man nagmarisol. Ngano man, sulsulan man ka, tubag ka gyud na kay mag-anad. Sa una pa gyud na siya. Okay, letter C. Namay letter C ani. Discipline is the evidence of the Holy Spirit's power. My prayer mga igsoon nga ang fruit of the Spirit nga self-discipline mga igsoon na unsa na hapit mo self-defense. Okay, na unsa naman tani no na mao na siya mag-manifest atong life timan ini siya. No? Di jud kay ka maproblema kung kay self-discipline mga igsoon, no? Self-control. Okay. Okay, sunod. Number 4, trust God to enable you to do what you ought to do. Saligi ang Dios nga makabuhat ka sa unsay angay nimong buhaton. Because sa Romans chapter 7, niingon si Paul, ang gusto na kong buhaton, dili na ko mabuhat. Ang dili no nako gustong buhaton, mo'y akong gibuhat. Mo na siya mga igsoon. You study Romans 7 mga igsoon. Kay kana siya, mauna siya ang mabuhat sa tao kung walay Ginoo ang iyang life. Pag-abot na sa Romans 8, maunat sadto ang kalainan kung naay Ginoo ang imong kinabuhi, you can do what the Lord wants you to do. Limingay mo tapad na pinangga ka sa Dios. Come on, ing na tapad pinangga ka sa Dios. Okay, letter B mga igsoon o ginina unsa to? Exchange your self-confidence to faith, no? So karon ang ikaduha, exchange your willpower to God's power. Okay. Ilisi ang imong will. Sige bitaw kung ingon, kung ikaw ray magbuot, wa jud kay buot. Mo na siya mga igsoon. Okay. Philippians 4, na naman siya, I can do all things through Christ who strengthens me. Ako lang siyang gibalik, nga naman. Kaingon siya, no? Ay, kani siyang, the word strengthens me. Kinsa man? Si Christ. Si Christ, mga igsoon, ang maka-strengthen nimo. Okay. Hala, mauni siya.
You've been trying to win life with willpower. Sagsaon. Pildi kita. Kanang ikaw yung magbuot. Ako yung magbuot. Anong kinabuhi Oh. No? Ngano man good? Ngano man good? Because, mga igsoon, dili man nato kontrolado ang situation sa atong life. Hello, namo igsoon? Timan ini siya, kundi itugot sa Dios, di gyud. Timan ini siya, na uban nangandoy, maka-abroad. Hantod ron, waka-abroad. Nga naman, because dili na sa atong willpower. It is also by the grace of God. So you've been trying to win life with willpower. Okay. Remember, your willpower is limited. Amen. Limitado kayo igsoon. Letter B, God's power is unlimited. Ooh. Grabe mga igsoon. Mga experience na ko kayong ko grabe agos Ginoo. Basta di ang Ginoo na magbuot sa imong life. Mahitabo mga igsoon, mga miracle, grabe kayo. I never dream makaadto kog Israel. Kay wa ko'y kwarta. Man sa testimony na kung kayo kong grabihas Ginoo, ano man, wa sa gyud ko maghandom nga moadto kog Israel kay mayon ko pobre ra ko nga pastor. Suddenly a sister in Christ nitawag nako. Pastor John, kumusta? Ingon sa ko, kumusta? Ingon siya, Pastor John, mangadto tag Israel. Ingko, ayaw na lang. Nga naman siya, ako siya gingnan, wa ko'y passport. Siya, anong wa makay passport? Na ay koreksyonan ang akong name. Daghang ay koreksyonan. Wa ko'y junior. Ang akong sa Chimbre, Ira, YE, murag kidangat. Noon sa mga gingnan man ko niya, mangadto lagi tag Israel, gipalitan ti kag ticket. Excited, siguro gipalitan ko niya ticket, mahal ba kay ticket sa Israel? Hala. Dining ko niya, ano gipalitan ko ng ticket? Wa mo ko'y passport hantod ron. Iyon siya, liho ka ng imong passport. Kay gipalitan na kag ticket. No, basit na ito, no? Di akong gilihok ang passport. Kaya nagtuwal, mentality na ko na mahal kayo ang pag-change o kanang name. Kinahanglan pa kag adto korte. Hala, dili naman di ay. Automatic, bayad ra ko 1,000 mga igsuon. Na-change ang akong name. Look at na kong passport. Nanakoy passport. Alegre pa kayo. Ningon mo pa siya, gipalitan ti kag ticket, pero ikay bahalas accommodation. Patay kang bata ka. Akong gipangutana, igsoon. Pilaman ang accommodation. Ingon siya, sud sa 4 ka buwan, maghatag ra kag 15,000 kada buwan. Kada buwan? So mo take 15,000 in town. And that was 2017. Okay, hala. Ang nakanindot sa Ginoo mga igsoon, no? Moro siya ni butang akong kuan ba kay. No? I can always vouch for you. Di jud ko mangayo sa tao. Kay mauwaw man ko. Nipis man kay kog naong. Nga tapad man gani dili ka bagagnaong. Mauwaw kong mangayo. Pero mahibong lang ko, ampo lang ko. You know what's the miracle? Inig mga pizza 13, pizza 12 pa, kay pizza 15 man ang tinghatag. Naay mo hatag na kong 15,000. Imagine for 4 months. Wa jud madili nakabayad jud ko sa accommodation. I post ko sa Facebook, salamat Ginoo adto ko Israel. Post ko sa Facebook, hala na naman sa ni chat nako, Pastor, adto na kay Israel. Lagi brad. Salamat Ginoo, gracias Ginoo na nakoy ticket, nakabayad na ko sa accommodation. Ningon po siya,
Inighapit na kam larga, hapitakos balay, kay tagaan ti kag pakitmani. Ako nindot ra. To make the long story short, igsuon. Kay ba mo pilay akong pakitmani pag adto sa Israel? $1,250. Unya ang ang amazing pa jud kaayo mga igsoon mao ni siya. Kay tour man to mga igsoon, daghan kay mi 144 mi Luzon, Visayas and Mindanao. The amazing thing mao ni siya. Inig-abot na mo didto kanang adto na ka sa mga site ba asa mo adto na mo sa Bethlehem, adto mo sa Nazareth, adto mo sa mga lugar ba sa Galilee, inana. Ikamay mo bayad sa mong paniod to. Nya purti mang mahala dito. Usa ka pirasong manok. Unya og may rice, patatas. Imagine na lang dagkong french fries. Dagko mo otoy imong ipari sa manok. Unya can nga Coke. Hala, $17. Kung may painiuli ko anida. Almost 1,000 ang usara nimo kakaon. Pero mo lagi na ang nakanindot lagi kay daghan kay mi mukalit lag ingon tong akong mga kauban. Pastor, ako'y bayad ng imo ha. Ay, salamat sa Ginoo. Ha? Timan ini siya. Nya pakuyugon mi nila, muramig mga bodyguard, pakuyugon mi adto ta pastor sa mga souvenir shop. Inig pamalit nila dito. Apilan man sa ko, pastor, mo ni, hipusan ni mo na. Hala, daghanan akong souvenir pag uli. The good thing mo ni siya, ang akong $1,250 wala gyud na gasto. Because, ay kagol, manlapa kay puhunan. Joke. Okay. God's power is unlimited. Timan ini siya sa dihang ang Ginoo move sa imong life. Igsoon, ma-amaze ka. No? Timan ini siya, God's power is unlimited. Daghang ko mga nindot nga testimony mga igsoon. God's unlimited power is at work in you. Ang problema, ignorante manguta kayo. Kay di ta magbasa og Bible, no? Mubasa lang tayo ni kadomingo, mingon na sa pastor ba, open your Bibles with me. Mo sa imo basa sa sa Bible study, sister, palihog kog basa, di ko kakita. Sa basa, di man kakita. No? Remember this, God's unlimited power is at work in you. Kibaw kag ngano? Mo ni siya. The same power that resurrects Jesus, mga igsoon, is inside of you. Ang problema lang kay ang atong pagtuo, gamay kaayo. Sa kagamay pagyud lasaw. Nga naman, ingon Jesus, kung nakakay pagtuo, bisag samag gidakon sa mustard seed. Ang mustard seed, gamay pa kayo sa liso, sa kamatis. No? Nakadabi mi ato. No? Nahatag na ko ninyo, napakita na ko sa ang mustard seed. Gamay kay nga liso. But it can move mountain. If you have faith like a mustard seed, you can move mountain. Mga igsuon, grabe kayo. So many times sa akong life, kakita jud kog unsa ang move sa Ginoo, mga igsoon. No? Simple lang. Ay, mutaas naman. Uy, yan na lang ni. Uy, mutaas na. Maikog na kay ko ninyo ba? Ang uban ra ba, di ka paniod to diri. Okay. Aha. Remember, yielding to the Holy Spirit provides self-control. Kung mo yield lang ka sa Holy Spirit, Lord, kay baw kong niya ka. Holy Spirit, niya ka. Take full control over my life. Makakita ka, mga igsoon, ang self-control mo abot yun nimo. Mga igsoon, ambot lang.
No? Di ra ba jud mo pakyas nimo ang Ginoo basta mo yield lang kaniya. Okay. Number 2, igsoon, every Christian is equipped to win. Mao ba, pastor? Yes. Di ba si Paul, nag-ingon siya, Romans 8:31? If God be for us, who can be against us? Kung ang Dios dapig nato, kinsa may makabatok nato? In Christ, we are more than conquerors. Every Christian is equipped to win. Nganong di ka kadaog, kay mas maminaw man kasyawa kaysa Ginoo. Ang yawa mo ingon. Ang yawa mo hungong na. Biyain na. Biya, musag ka. Oh, no? Every Christian is equipped to win. Okay. Number 3. Okay. Di ba tulo man eh? Okay. Exchange your weakness for God's strength. Mao na sa igsoon. Ang imong kahuyangon, imong ihatag sa Ginoo. Ang imong kahuyang, unya pangayo og kusog gahom sa Ginoo. Amen. Okay. Ningon dito, I can do all things through Christ who strengthens me. Okay. Pangayog strength sa Ginoo. Your strength is limited, tinuod man. Di ba? Okay. No wonder you failed many times. Ayaw salig sa imong strength. Pakyas ka. Your good intentions were not fulfilled. Daghan kay kagiplano sa kinabuhi, pero wa nangatuman. Because nagsalig man ka sa imong strength. Nagsalig naman ka sa imong kaugalingon. Okay. But when you are backed up with God's unlimited power, umuna siya. Kung sa may tabo, no solution is beyond you. Timan ini siya. Oh, ako ni hatag, bahalag madugay ta. Okay, mo ni siya mga igsoon. I have a friend pastor. Mo ni siya nahitabo mga igsoon. Nasud siya og negosyo lagi. Tungod lagi anang kanabang tinguha nga ay may nalang musud kog negosyo para kanang na mo expand ang simbahan. Nindot pa kay intensyon niya para naay funding ang simbahan. Hala, ni sud bi siya kontrata ka ng manghimog karsada? Oh, tulos sila kabuok. Nga, nagtampo-tampo. Karon kining pastor, wa man siya puhunan, ang anduha na aman. Ang naipatabo niya is, ay, manglinding ko. So, ni-appeal siya og linding. Para lang na siya i-counterpart sa iyang tulo ang mga amigo. Niya, kontrata sila karsada. Nang kuan sila dump truck, no, para magbuhag bus o graba, consignment mga simento, unya nag-abang sila mga dump truck na. Karon kay ang problema niya kanila ignorante kayo. Pag-abot nas kontrata sa gobyerno, siya ra may nipirma. Unya sa unang panahon ambot lang ka karon kaya ang uban murag sayo naman masuod sa bulsa sa mga politiko. Mo ni siya magison, sa una dugay kay bayran ang imong kontrata. Dugay kay bayran. So, in other words, sigsoon, niabot ang time nga naalkansi siya. Og tungod kay alkansi man siya, wa siya bayri sa iyahang kontrata, nakuan gyud siya. Ang problema ni mao ni siya kay nakautang siya sa linding. Ang iyang mga kauban wa gyud mohatag og tabang niya. Siya'y ni sa tanang bayranan. Ang gibuhat may ganito nga linding kay dili bitaw kana bitaw bangko. Tao siya, pero gikihag yun siya kay naam siya gipirmahan.
Gikiha siya mga igsoon. 500,000 ra ganito. Atong mga panahon na that was I think year 2000. Gikiha siya igsoon. Kay bawo kagunsa? Sige lang gyud siya ampo. Inigatubang niya dito sa korte, mingon siya, Your Honor, wa jud ko'y kwarta. Grabing milagros Ginoo. Kay bawo kagunsa? Sige rin siya ampo. Amo to say nahitabo ang complainant dinhi nag-base sa Cebu ni balhin sa Leyte. Nya sige ang kaso, nadugay ang complainant gipulan. Gipulan mga igsoon. Nganuman, sige man siya biyahe inig hearing. Nadugay gipulan. Gipasaylo na lang siya. Ay na lang tong bayri, oy. Kapuyan, sige kaso. Pero dako kayo ha, 500,000. Yeah, tungod sa iyang prayer. Because you know, when the Spirit is with you, no solution is beyond you. Amen? At pakpakan nga namong Ginoo. Mga miracle, mga igsoon nga imong ma-experience basta naa ka sa Spirit sa Ginoo. No victory you can't win. Timan ini siya mga igsoon. Mudaog jud ka. Timan ini siya. No? All you have to do is believe. All you have to do is allow self-control. Kaya nga no, kanimang good. Kung wa tay control, Allah, mangita ra bagyud tag solusyon sa atong kaugalingon. Hantod nakaproblema noon ta. One time mga igsoon, Pastora Terry, ni ana siya nako, John, naatay bayranan. Paduong ko sa post office, trabaho ko. Ampo ko, Lord, tagayin taong ko kanang panalangin ron, kay naay bayranan. Ala. Wa man mada sa kuan, wa man mada sa ampo, di na Milo. Di na Milo. Ay, lipay kay ko, nakadako. Pagkaingon ako, uy, ako'y nadaang kwarta. Ningon pa siya, hala, nakabaylo po ko diri. Patay, duha na mong baylo. Duha na mong baylo. Mga igsoon. Ang nahitabo, mga igsoon, kanilaging, kung ano kay taso, ingon na siya, ay, sige, ingon ko, kanang imo ibayad, kining ako, di lang ako'y uli. Kada kong di malas, mga igsoon. Gigasto na ako, duha na hinaw na mong bayranan. Kung ako patong giuli, di wa, unta, makita mo sa igsoon, gamay na unta kayo. Muna siya, mga igsoon, tungod usay, manghimo tag solusyon na ato ba? No? Lingayong tapad, ing napagtarong na. Okay, letter D, exchange your guilt with God's forgiveness. Kani appeal gini siya mga igsoon. Kay usay na man tay mga regrets sa atong past mga igsoon nga hangtod ron dili ta makuan because we have not asked forgiveness from God. And at the same time, we cannot forgive ourselves. Timanin ni siya, ask forgiveness. Onya, forgive those who sin against you and then forgive yourself. Nganong nisuod ka ng problema ha? Hello, damo igsoon? Okay. Hapit na tamuman, inam tapad, hapit na tamuman. Guilt over past failures brings depression. Timan ini siya igsoon. Munang daghan kayong depressed ubang mga Christian depressed. Nga naman. Kay ang mga failures nila, ang ilang mga regrets, wala nila mahatag ngadtos Ginoo. Okay. We don't want to try again. Oh, nakakaog tagam. Niya nakakaog nakagtagam. Katawa si sila, kakaog tagam. Letter B, we begin to think like losers. Magunahon na tanga, wadyo ayo. Okay. Number 2, guilt is real for all have sinned. Timanin ni siya. Guilt, tinuod na nakitay guilt. Nga naman, kay tao makasama yun. Okay. Sunod, number 3, God forgives the guilty. You can only have self-control kung ang imong guilt ma-deal
Madil na nimo ngadto sa Ginoo. Okay. Hay, napaki-verse. 1 John chapter 1 verse 9. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Linya yung tapad na paghinulso lang yun. Okay. Number 4, God will make you a winner. Timan ini siya, bakit ani mo siya nga ang Ginoo mohatag yun nimong kadaugan. Okay. Ay, conclusion ako. Number 1, lain na mong tinanawan. Okay. Murag sagol na pas mo. Okay. Okay. The fruit of the Spirit will change your life. Timan ini siya. No? Okay. Letter B. Give the Holy Spirit full control today. No, ihatag sa Ginoo ang full control. Sa ang Holy Spirit, Lord, ikaw na control sa kong life. No? Usa sa mga butang, mga igsuon nga, na-learn ako mga igsuon mo ni siya, kinahanglan mananghid tas Ginoo sa atong mga move. Oh, kay di kita makapananghid mo na masuta sa daghang mga problema. May igsoon, give the Holy Spirit full control today in your life. Okay. Letter C, you will walk in your freedom. Kung ang Holy Spirit na mo'y nag-control sa imong life, igsoon, maglakaw kang gawas nun. Malipayon. Na ay kalinaw, mabati nimo nga, grabe ang gugma sa Dios nimo. Nganuman kay gipahigawas kaniya sa mga bati nga sitwasyon sa imong kinabuhi. That is why kung magdugay ka og serve sa Ginoo, lami kayo imong kalipay. No? Tanaw ang taga HLT, why laing bisyo kaon. Okay. So igsoon timan ini siya, allow self-control to rule and reign by the power of the Holy Spirit. Manindot kang tanan